Nahatagan og pagtagad sa mga mulupyo sa aminang dapit sa lalawigan sa Subo ang katingalahang talan-awon sa kalangitan. Sinyales baka kini mga kapuso sa usa ka katalagman o may pagpasabot ni ini ang siyensya. Kini atong sayran pinaagi ni ining report. Nag-viral sa social media ang post ni John Reco Estrera diin mipakita og mga hulagway sa daw katingalahan nga ilang nakita sa kalangitan. Matud pa nga pasado alas 8 sa gabi niadtong Miyerkules, nakita nila ang susama sa kandila og porma nga color white o green. Mga tao diri sa mga silingan gitawag ko natinga mga dilaw na curious ug unsa tong nasik ko mga hayag kay ba. May uban na hadlok. May uban na uyawan, unsa daw to. Milanat kini og pipila ka oras nga nakita usab sa pipila ka mga mulupyo sa Barangay Maya sa lungsod sa Daan, Bantayan. Miani usab kini og nagkadi ang mga reaksyon og komento sa social media. May laing hulagway usab nga kuha ni Rajiv Torres dito sa lungsod sa Medellin. Samtang sa pagpasabot ni Romeo Aguirre, weather specialist sa Pag-asa Visayas, nga ang phenomenon gitawag og light pillars. Mahitabo kini kung maigo sa usa ka source light sama sa kahayag sa buwan ang cirrus clouds. Gipadaplin hinuon sa Pag-asa nga usa kini kabating tilimadon. Daghari siya og ice crystals nga naka-flat, naka-horizontal. Kung muigo gani ang moonbeam or any source of light, ang kining light crystals mo act as a mirror. Wala siya nga na siya line nga patindog ang kahayag tungod ni siya sa ice crystals. Uban ni Lian Sinkulan ug June Solon, Luan Mirondina, Balitang Bisdak.